Lapu-Lapu City muhimo og information dissemination kabahin sa COVID vaccine human ubay-ubay ang gikatahong nagduha-duha nga magpabakuna. Siluan mayroon din sa report. Usa si Aimee Micares sa mga mipahimo sa nationwide measles rubella polio vaccine program sa DOH alang sa iyang 2-month-old baby. Apan andam ba usab ka siyang magpabakuna batok sa COVID? Mahadlok ko sa mga balita-balita. About sa vaccine daw to, nga na daw namatay, unsa to? Matod ni Dr. Agnes Cecil Realiza, City Health Officer, nga gawa sa gipahigayon nilang survey, maghimo sab ang dakbayan og information dissemination sa kamahinungdanon sa COVID vaccine. Niabot naman gyud ang vaccine gyud sa una sige tagpangita. Kamsa mabot ang vaccine? Karon niabot na pud ang vaccine. Kung daghan na pug misinformation, disinformation, di na pa magbabakuna, no? Importante kay sige ra bagsaka atong kaso. Ug aron masiguro nga systematic unya ang pagpamakuna, mupahigayon og simulation activity ang taga City Health Office sunod semana. Hinuon ubay-ubay usab ang mipadayag og kaandam nga magpabakuna. Oo. Para nga mawala ning COVID-19, para nga di ta mataptan. Pagpakuna ko kuna para luwas ba dili na mahadlok sa mga kuan ba sa COVID. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.